Tanding? Paano mo na kayo, siyempre. Ako, dati mo po kung kusinero may gala, retire lang ko ba kayo? Itilapam ko kung luwag. Nabagsak. Bagsak may gala. So may gala, kanang among kuwang kanong may gala, among putahe. Ang makita niya yung may gala, kung sa'yo putahe na mo, basta kay... Di po kay daghan, di po kay gamay, tama-tama lang. Abang-abang. Oh, abang-abang. Abang-abang no, may gala sa among mga putas. Bigala, oh no! Hala ka, ginoo ko. Hala ka, magana. Ang presyo ko kayo magana, but. Ako si Arlen. Lumbag, di na ka. Si Arlen. Wala akong asawa mga igala. Ako sa gina ka. Hala ba, niawas na siya, brado? Bago. Gay na may takang tunga, anak. Diba, gabing ko na narubag, gabing. Baon lang sa'yo. Nakabito din ka doon, may gala, mong kanta may gala kayo. Sana mo kung presyo ko, magpulo kayo ba? Ubos, good ba? May gala, lesson learned mga higala, lesson learned. Okay. Kanagi mo gamit mo pressure cooker mga higala. Ayaw yung puna mga higala. Ikaw, kailangan puno. tunga lang yung mga higala, tunga. Higala, may buntang mga higala, no? Wala na damas kapi. Agosto, pizza 3, mahigala. Adlaw na tawhan ni Buloy. Naraguloy ko ng gamang hikay ba? Ano ba naman ganyan? Nato lang ganyan. Pamilya lang. Okay. Kung mo niyo pasalamat mahigala. Kabuto sa edad ng inani. Idara na ito mahigala. Happy na ta. Happy na. Wala, lampas ay kalendaryo mahigala. Ikaduhang kalendaryo na ni. Wala na ni. Pumublogger niya. Mahigala, busy. Busy kay akong asawa mahigala. Naglista siya sa among pamalito ng mahigala. Abig daghang kay handa ang mahigala. Pahit na ko siya kaahos, mahigala, Bombay. Mao na ko kay ginagmay ra man yung lutuon. Kasi itong lista na brad. Uy, kilo-kilo na malagi na brad. Usan na brad? Lakul ba ako na brad eh. Nakati pang bayad na brad. Ha? Mahigala, mamahaw sa mahigala, mamahaw me. Saan ano? Ako'y vlogger road niya. Si mublag sa nan sa converti mahigala. So mga mahigala, ang kape di ginamawala mahigala kay anda man na kusog man nato na unsa. Part mo na sa tong life. So mga mahigala, nami ko mahigala, mamahot mahigala ni uyap alamang ni mga sabaw. Tawagan lang po na ako lista sa dahil. Mahigala gikan mi. Gikan mi na malingki mahigala no. Dala mo pamalingki mahigala. Wala na ako nag-vlog mahigala sa palengke kay ano. Walag tuo man ang bitbit mo sa man ako pag-vlog kuno bay. Pati nang lisura nagkasikuhay na mga nag-aaway sa asawa to sa palengke kanina. Iti gulo, Brad. Wala isog lagi tawo. Iti gulo mahigala tay. Ini to kay panahon, pati pang kurang din ako nag-vlog pagabot balay. Kaya pagabot ko din ako mga igsoon diri, ako magulang. So dapat mga mutabang mahigala no. Mura ba to ako kay mahigala no nga. Pansit rin mahigala. Pansit. Eh, gamay ra mga bagay. Pansit pero karang pansit pero sobra 200 kung bisita no. Di ba to mahigala ginagmay ng mahigala yun usa. Kung ano mahigala kanang talipay ba kay sunod sa 11 years brad no? 10 years? At 10 years din mahigala nga wala ko nag-birthday sa akong ayutang natawhan. Sa ayutang bataan. Si Icon pa sa Bulanon pa ayutang bataan. Kung ano ako kung hindi mahigala naka-birthday yung usab kay kinilaging kwanta. Yung naka-birthday mo sa celebrate? Celebrate his birthday kay kinilaging layaw man ta. Yung ko trabaho din naman ko sa layo so karon po ko naka-birthday usab ko anak ko asawa nga maghanda daw bisag gamay lang. Dito lang problema mga bata, dito lang mo sa kwarto. Importante man gud sa ko practical man ta sa ko man gud ta nga kanang kuan lang gud ta ginagmay lang mga importante may lawas no mahigala mo na karon di na makailangan na handa po kung sa bada handa ta gamay kaon gud simple lang eleksyon tulo ka po kanang gyud eleksyon tulo ka po lang gyud baboy baka pa gyud magtumba mo ta ko kuan mga higala magtumba mo ta ko kanang kuan mga kuan ba mga
mga dagko nga mga mananap. Nya kay wala mong gid mga mananap ni. Mahigalan ako'y share gamay siya mahigalan no kana. Ilabay na ako na ron. Ang ako sa brad sugap ning. Nako'y share niyo gamay mahigalan no. Pangaon sa Ang ako masawahin mahigala kay nagkuha man ni mahigala Oman ni daddy nga. i-surprise na ko niya sa akong birthday mahigala. Kanya ako kay hiling bi ako mga surprise no. Di kabalo na ko sa surprise niya karon mahigala kay wadyo ko kabalo yung surprise mahigala nga. Ya daw kung lit palitsunan. Ya kay wa mo yung kwarta mahigala. Di siya budget ko naman siya tinigom di. Sige, problema. Karon mahigala kay imbes gahapon na unta ang kuan. Ang pag-ihaw sa baboy kay surprise lagi daw ko no. Wa man niya nagwanta mahigala, gisulti sa ko mahigala kay mo siya pagbutang og lamas mahigala kulang man yang kwarta. Sure ay. Ana sa ko. So mga ako na isulti. Ako na isulti sa mga brad ang akong surprise kay di mo gyud makaya mga brad. Ana siya nga, wala siya pang lamas. Ay pwede mo na brad, ati-ati ka isulti pero suka ba. Di na ko niya wala siya pang lamas di. Wala na surprise. Yan nagsulti sa ko ayang surprise. So wala na ko na surprise. Karon dawat na nako nga litsonon. Okay na unta. Karon mahigala pag dawat karon sa pang mahigala kay ugman unta ang gahapon unta ihaw ng palitsonon. Sus napalpak mo na mahigala wa may baboy. Wa man to nakuha ang baboy kay usa to yung mga kakulian gamay ba. So wala namin nangita miglay na may option nga lain. Para madayon gyud ang litson no. Lami mo tong litson na gyud ta. Sus mahigala kay dako man taas mag-budget mahigala mas more ni times 2 man sa iyang budget kay wa di makaya niya. Ang ako po dinton mahigala nga wa po koy amor pintan wa po koy makuot pod. Akong gingnan ko nga di na lang ta maglitson. Kuan na lang ta mag pansita lang tawag ka ng kuan. Eh, gasto pa. May gala no? So, kuha siya bili. Kanang gamay lang mabili. Amot, so rasa maputong bili. Basta itong bili. Di na putong mabot. Sa ka, palpak na putong ano. Uy, simba ko. Ano tayo? Uy, sure na ko. Sure full na ko. Hindi. Sa ding tikpanan ni mamaak magulo. Asa mang kuan ni brad? Asa man kanang kuan ni? Wala di taklo. Wala may kuno tanawa oh. Kuya, kuratan ako ni kahit og kaon akong buhok. Mahigala, ang putahe ng buhaton mahigala. Kuan lang mahigala kay. Kinihi ako Ate Marlente. Langgam nyo kayo natin Marlene kung kitagaan nyo ako niyang mahigala. Isa ka manok Bisaya. Isa ka kanding pod. Mo to kung kanding among kilawin o kanang kaldereta. Nya katong manok kung gihatag kay daghang makitag mga sponsors. Nga akong birthday mahigala sa sponsors. Itagampi ko ang Smile og kuan. Uyuan ako ba gitagaan ko. Shout out Uncle Smile. Tagaan ko niya kanang manok. Bisaya isa gyapon dako kayo. Sinanay pod. Pinilanggang inahan si Mrs. Linda Draco Aleria. Kita po ko niya manok Bisaya may gana. So tulo na kabok manok Bisaya. Oh, di ba? Sa bawa ni mo to isa kakaha niya bi mo sa bawang pila ka balde. Ay, larga na. Sa nagud taon mo ya. Ano na practical man ta. Bisaya ako mga kung mga ako asawa kana ko sa ayaw mo pag ayaw katingala kana ko asawa ko kada video na ko wag na siya gibuhat kay sige na siya kuan kana samok-samok shake tabi o tawag itabang o sabi tabang ano Oy, ano sige. pero surprise ka sa akong mahigala eh Pero hapa na akong asawa mahigala langga kaya ako ng akong asawa dapat kaya ako nabalag
bahala kadalakaw na mo away diri away to singhag dito. Kadalakaw may kalano ka mga malingki may maglalis gyud man na may galang ano di man magtugma og gusto. Ang iyang gusto nga kanang presko para siya sa ko di man ko ganahan. Namili ka pas gina piyasot kayo ya gwapo daw gwapo mata. Piyasot na kayo paliton pa niya. Naglagot to nag-away na mo biyaan ko niya kung ano siya kato siyang mama. Sobrang paper mahigala ko. Kung may paniud to mahigala ba? Ngaon pa meron. Nagluto akong mga gamot nito hindi alam. Kapati ka ang paniud to lang. Dito may ako manghor nito. Ngaon sa may mahigala. Maniud sa mahigala kay. O yan ay, pakilawin nanay. Ngayon sa may mahigala ha. Continuous na yung mahigala. Abang-abang lang ha. Higala, manamig pangaon mahigala. Continuous na mahigala. Continuous na pintoon may. Kapag ka nung stungain to ano. Kinahigop na ya. Hindi ka pintoon na nintoon. Mga pito ron taon. Kanin, sanay. Hindi sa may magala, mag-adat sa may magala. Kanina mag-adat sa may magala. Kung mag-adat ko na may magala ko kanina. Kilawin may magala nga. Kanding. Patangan o patata. Kung adaron. So, continuous ta. May gala lahi po nang sa taas mga gala nga nag-prepare lahi po sa ubos mga gala. Ayun, di pa kita. Shades! Nanapod si mga gala si Miss Amor mga gala atong agi nga nag-prepare sa birthday ni Yetit. Nanapod siya di mga gala kay siya man among hard permit mga gala. Pero dili pwede pakita kay. Dili sa siya kay dili sa ipakita yang naong kay kuan mangud kanang Sobrang tago pa. kanang pa siya tulog mga gala. Yan wapa po ko siya karong adlaw. Lagot mo sa taan ng istoryahan eh. So, prepas Happy na. birthday, Bara! Thank you mo. Salamat mo. So, naghimos laog kan mahigala. Naghimos laog chicken cordon bleu. Nanapoy maningin na niro asan chicken cordon bleu. Nawalan chicken cordon bleu. Kailangan mo na dala din niyo. Tungkol sa paglalas kini mahigala. Namalit mamay ka ng kuan. Kining tuno ba tuno kay sagol katong tahong lagi daw. Butangan daw kanang pasayan. Di nagmalit big tuno nga pure kay na may tuno nga pure kinilo storel. Kasi kalaki niya nga ang among gipamalit gipangutang matos kilid. Mga kilid atong mga bagol. Gipapin niya dala sa ko tong silupin nga naig. Wag balo sa sulod ato. Lupay man mga bagol tong sulod gipipig bro kapil amo ah. Pagabot ito ko gulay mahigala kasi pili yung lamas. Nya na sa okay sa may bagol. Kung sa may bagol dala pre bagol. Ang garo kayo, ang katuning lahi dito, mong gibit-bit dilito mo agi, uli niya na. Yaw-yaw pa na. Kabalos lagi ko ganiya. May gala. Katong bata po may gala, pang mato may nanay turil mga higala. Magpapalit mo nanay nanay may gala. Giminga mo may gala, kani may gala, kabalo mo ni may gala kaniyo. Kana sampalok kani nga kuan. Elementary pa ko mo na akong kaganahan, sus di ko kalimot ni may gala. Kasi mga pa may sampa, kuan kana sambag mis bisaya sambag. Mga pa may aning lula so na aning lula kirin mamulak may among kindihon dami kaya kani ko mahigala namalit ko mahigala dala mahigala nay sanay lunga no di ba mani mo paborito patakar pug labay ni liso ni kamalit ko mahigala para ganahan lami makini mahigala mo kabalo mahigala mo ni magpagkaon na mo kanay mahigala sus mga bata karon milk tea. Yes! Layo na ka ng milk tea na yung taon. Ampo, ano napitit ampo? Ampo, nakalimut ko ampo ni ampo mo. Kulang ka nag-gilo ni. Para may galaw. Gagmay ka. Pero lamig nga po. Hindi kayo magala. Lamipas milk tea, lamipas mga, saan pa nang naadas mga mall. Uy, sama ka lami. Tamis pa yun. Oh, Birgit, ako ano? Mas tamis pa sinyong gugma, no? Ito ko na ito si Antin, nagmumok ko sila sa manok Bisaya na eh.
Nay. Nangitlog daw ang manok. Nangitlog ang manok. Akong yata daw. Manok, kanang ito ang naman. Itlog ang manok. Di mo ngidolo. Itlog ulam. Ini ko nay. Ha, imo man na. Siya nga. Dara manok isa magala katong gipahatag ina nay usa ko ate usa ko uyuan dara may galbi. Ako na tanan. Tulo ka po kay Migala. Sabawan niya ah. Ini anak mo ni. Sa man to nimo. Yan sa na ni pulutan na yan. Kay kanang atay sago lang to dress ko han. Hindi. Migala. Hi. Mura rin tao regalo na ko sa pinangkang anak. Nagsulok light akong anak laki. Regalo na ako itlog nga isa ka bukod. Suportahin taon ninyo ang vlog sa akong anak. Wapo kayo kong anak. Gapo. Sa kulidatis yung vlog. Migala na po may Migala magpaborot na may Inday Migala. Hi. Si Inday ang salamat din. Salamat. Si Jeff manito guys. After work na. So mag-prepare mo din Migala magkuan mig mga balloons. Prepare na po may para sa mga kuan ka nang sa tao kani sa mga sa tao kani kung design dia Migala nga kita kan happy birthday do Migala. Idara na beata. Bambi. Bambi ni. Dili Bambi. Talaga ba? Wait, den nung kita mo nagbambi tin. Oh. Oh, nga nung kita mo magbambi nga. Bihol man nag Pansit. pansit. Bami ka ang eatable. Ay, edible. Hindi po. Dapat panbi. Pansit bihon. Mahigala ang kanang ang kining paborito niya mahigala nga batikulon mahigala paborito mo puno ko mahigala pero gikuha mo gyud mahigala sa kumagmag pero sige lang mahigala Hello, si. ana pa kala to mahigala nakoy trivia nang mahigala ng batikulon mahigala ana pa kung tatay kay nagto mahigala kana batikulon pag wa pa kay tuli dili ka pili pa kanon kay mugahay daw panit sa imong kuan ana pikoy pero pagkatilaw ko na mahigala para timog ning lami mahigala mo ring bawal kanon kapag tigil lami mahigala batikulon manok Ako mga pagumangkong higala mga gwapa. Mga gwapa na mga Ako kang mas be! Di ko pag na ko yung mas feel na kayo na ako nagagawa ko yung mas pangit ko. Gwapa ka na mga pagumangkong na mga higala pero mura lagi ako na mga mura mga manghod ko higala napit na pagumangkong higala dara higala. Dai. Ay life is breath. Kung hindi, sa mura mata ko'y beauty. Magwapa ba kaliwat, magwapo ta kaliwat kung saan ang taon tali.
bukang karon akong birthday ron. May saging, kwanta ba fruits ba? More fruits niya kana mga sustansya ni nga mga pagkaon may gala. May tahong with shrimp sa pamilya na siyempre di mawala din ang kwan ka ng mga bami ba pansit. Papahaba ng buhay. Pero paalala na muna punta Sudan. In kaso mahulog ang Sudan ay pangbangil ba? Ano pa yung pansit dito? Yung pansit dito? Maraming salamat sa mga nag-prepare ng gamay nga mga simple lang mo. Hindi naman practical naman ang panahon ng mga higala. Hindi naman tayo mo nga kuhan. Yan ay mag-video, gusto mag-video, okay. Pwede ko. Pero namin special guest karong panaga. Karas si Laon na sa mong balay. Timay, asa naman? Timay, nung saan naman kakadaghan na itong video niya. Karoon baka maulaw. Nung saan naman? Sada si Miss Isabel Gralado na Corbada na. Hi, happy birthday! Siya isa ka. Bye! Sita ng tigang-tigala. Feel it in my finger, I feel it in my toe. Love is all around me. Pero ang commander may gala manahit naman gala kasi mga mapakyat. Ang commander may gala, commander is gawas may gala. Jo! Musta na Jo? Asa naman to? Uy, nawala Jo. Ah, da Jo na dara. Usa na men tandero yung commander. Boss, okay na boss? Okay, happy birthday. Mga higala, ato mga higala dala sa TV. Ti, surti. Na koy special guest po mga higala. Asgan nga ate. Ako kinasgan nga ate mga higala. Best I'd rather leave while I'm in love, while I still believe. Geraldine Alaria o ang iyang daughter pinakagwapa o si Jessie mga higala nga pinakatisoy. Say, Dres say hi. Hi. Ito masilingan, Las, musta Las? Yeah. Gwapo kay background sa likod bo. Kalikasan grada ba?
doon. Ako sa Jangan ba ako? Mahigala, ano mo ko yung Mahigala kay sunod sa 10 years Mahigala, karon po ko naka-birthday dito sa Mahigala. Manang happy kayo. Kaya mga picture, mga celebrity ang naglalakawan. Nalipot na sila, pati inita kayo. Pero, Ito si Pausi sa ubos ng tuwas pero. Ako si Kuya. Si Randy ne. Tapos si Kuya. Iya. Pray ta, pray. Huwag mo man ng puspuro. Kagilan ka. Naway tayo sa I'd rather live when I'm in love, while I still believe the meaning of the word. I'll keep my dreams and just pretend. Okay lang, ang ko niya. Mo ba tapos mo? Okay lang. Wala amat stress di ba? Bunggan di ba? Okay lang. Kagilan mo siya mo pagin ako. Okay lang. Yo po si Arlene. Nagkuha dito puro no. Niya na natin sa ala sila. Let's have si Matuan, maningin na sa package na natin. Package na. Hindi ko bayad na. Hindi ka siguro ka. Ikaw na lang ko. Sige. Isa naman ko kasi Arlene nagsaubos. Doon sa ulo. Sa ba lighter diya? Later. Yo, isa. Lighter diya. Later. Iba rin. Yun ang mga pwede. Asa na buka? Wala, picture na po na. Dili, mag-ampo ta pa, mga ampa. Dili, kanino pa. Ano yung Arlene? Diyan ka ako. Napaw. Hindi, takain. kanina yung kula ba? Ito gift na Unya na yan. Yan na, sige. Sa ato presensya sa tong lamang mo kagagahom. Sa ngalan sa Ama ni sa Anak Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, daghang kayong salamat ining kagabion karon Ginoo. Kanya kami nakatapok Lord uban sa among mga igagaw, sa among mga silingan, labi na sa among mga mas kinabuhi ug sa mga igsuon. Aron sa pagsaulog sa birthday ni Randy Ginoo sa iyang ika-38 nga edad, now ikaw magagiya kaniya Ginoo sa matag adlaw, dili kay siya sa mga daotan, sayo gyud ka Ginoo sa iyang pagpanarbaho, ilabi na mo balikay na siya sa abroad. Idiya siya Ginoo. Ugunta Lord malampasan niya tanan ng mga pagsulay, mga maabot sa kinabuhi Ginoo. Ugunta makabot niya ang iyang mga pangandoy Ginoo uban siyang pamilya, labi na sa mua Lord. Ayaw pa siya pasagdi Ginoo, wala may laing gihangyo sa imo Lord. Na kabayi siya Ginoo para makabot niya ang mga pangandoy alang siyang pamilya. Ilabi na gayo Ginoo sa matag adlaw sa iyang panginabuhi Ginoo. Ilayitan siya Lord. Ilabi na sa mapagkaon nga andam ni karong Ginoo anta sa kanunay makahatag kabasko kadasig sa matag usa ka namo Lord aron mapadayon ng kaming mga laga diha kanimo Ginoo sa pagbalik. Kini tanan akong gipangagip salamatan pinaagi ni Kristo nga mo manluluwas. Amen. Amen.
Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday! Wish, wish! Wish! Baby girl, baby girl! Yung basa na yung cake, itanin doon. Baby girl, happy birthday! Salamat sa tanan, salamat. Salamat. Oh, sige, mga una. Uy, Arlene! Ang magpatsara, mas mga sana all night ice cream. Oy, hala. Sana all. Ilahati na i-rep. Salamat kayo. Ilahati na i-rep. Kaya mag-guesting pa man ang sila. Sunod yun. Ay, puno ko ice. Nagsunod na ni Agi pa din nila. Kasi, Kuya Pring. Ah, saan niya? Ano, Dorian. Dorian. Nagkalag Dorian. Ay! Ayun. Ako'y Dorian! Basta Dorian. Uy, may gumos durian ha? Uy, dapat ikuan ko niya. Naku, ice cream kay Ago Christine. Dayon. Unsa? Ami ko Darlene, unsa ba yan? Dili, yung sa dito sa tita. Ay, dili na. Agno po. Stress, mahuli na kita ni. Dili lagi. Ay, sino daw, ah? Wala nila po ang reception area na gusto mo. I'd rather leave while I'm in love, while I still believe. Yeah, looks like we made it. Look how far we've come, my baby. Wala lagi na ito mo iti. Wala na sa ito mo kami bilang. Wala pa rin. Guys, ako pang umangkon ng higala na di regalo sa higala. Di man niya hatag kung kasi regalo na. Di. Regalo. From Sandy. Ah, may regalo po sa pati nakawalat, may regalo. Grabe mo sa ipabli ni Dili. Hindi ka naon nito. Ano si Lila? Dahil letter na higala. Ang letter na higala, happy birthday, belated happy anniversary sa inyo ni Ate Arlene. Mas i-bless, pauntaan ni Lord ang happy family. Amping permis sa tanan ninyo. Atuan o sa pagbalik ninyo abroad kung tuyan sa Arametic. We love you always o punta mga mag-ustuhan ninyo. Taas mo balik. Taas mo balik ini. Taas mo balik ini. Kuha naman. Taas mo balik. Taas mo balik kayo. Magustuhan ninyo ang akong gidrawing. Gidrawing nga family picture ninyo ang akong gipaint na quote to remind you na dapat quote na dapat happy lang mo and a loving parent kay Pau Pau. Unta ma-happy mo sa akong gamay na effort of story po sa mga mali. Love you always.
Salamat kay Ben. So mo kita may programahan jud ko Ben. Sa kanang mga higala kay pati naghanang balot mga higala. Pati naghanang balot mo, naghanang balot. Regalo. Excited! Excited me. Hindi naman mo nagtapa! Ano muna? May tao na dito ang pamilya. Tama jud kay higala, tama jud kay. Chara chara. Mga higala. Diba? Salamat. Ben, salamat. Alam mo na pura ng sabong tao. Nakakay ko baby. Wala siya gift forever.
higala. Mga higala, anong mga parintir ng higala, mga parinte, mga silingan. Ano mga, agaw na ko mga higala. Okay, kaya, marami na kaliwa. Agaw na ko mga higala. May tsura-tsuraan lagi may mga kaliwat, di mo muno. Sa po mga kuwantre, mga abanti taga may kaya para makita tanan. Lagi kayo pakwara. Lagi kayo akong naghan kayong bahog. May higala, lahat po grupo niya sa dos mga higala. Baba, doa man ka, kuha man na may second floor ni. Mo ni first floor na rin. Pre po yan. Lahat po ni grupo ni Pipo Boss, lahat po doon sa taas. Peaceful kami dito. Nagdropo sa taas. Dito sa kailangan dito sa taas ko angkat. Boy Scout, ganito ka Boy Scout dito. Hindi ka, mapas mo ka dito. Una na uli. Higala ka ng humangkin ka ng okasyon, higala ka ng dili mawala nga part ni sa okasyon, higala ka ng mga mamalot nga ng higala. Balutin mo ako. Kita tagiano! Kita tagiano! Wala mangangkon, higala, wala mangangkon dito tagiya. Wala mangangkon, wala kayo mangangkon. Dali lang kita, sinawala. Sama ni Beng. Sama ni. Beri kan. Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Kaya ang tiyan at Sino mo ginimayang mo? Alam kayo mo naman yung Guys, sasabihan mo ko. higala, hindi naging mawala sa part ng higala pag na yung okasyon na gini mga kasing tao. Kuya, ako may light na. Ano ako ma? Hindi kayo higala pero part mo na siya mahigala. Dili makumpleto ang okasyon kung wala yung mga inani nga part sa inyong celebration. Usah aja, kita bawa silupin Jo. Usah, asalnya berada aja. Mau lagi. Kita kayak. Kana. Hindi ba yun? Lahi ang manipos. Wala, grabe naman dito. Usah aja, imo pahuang ka na ni Jo. Binuang yung mga grabe pelanggana, may imuhutok ka na ni Jo. Dahil pili Jo. Mangugas ako. Jo, atas tunanin sa gawas ako. Delikado. Hi Brad! Surprise! Okay, natulog kag sa'yo para mabuhat na ako ni siya. And happy birthday Brad! Kablo ko nga happy ka ani. Ang effort na gamay, ma-appreciate yun ka ani. Ang akong wish na ko matagkanunay lang yun but no, tagaan kag maayong panglawas sa Ginoo. Tagaan pa kag taas sa kinabuhi, magkuyog katang duha.
Salamat kay sa tanan-tanan. Nga matag kanunayon akong inaampo sa Ginoo brad na gaidan ta kanunay kung sa atong mga plano, sa atong kinabuhi, sa atong sariling pamilya o labi na gyud ka, tagaan ka og saktong kusog kay ikaw ba yung ginabuhi sa atong pamilya o kanang i-guide ka niya kanunay. Mura jud na siya brad niya. Nalapki ka na mo ni Pau Pau. Dahil kay kag mga nagmensahe nimo, mga pamilya nako, pamilya po nimo o mga uban na tong mga friends. Love you very much, Brad. Mwah. Happy birthdays! Happy birthday, Daddy Good. Health always. I love you. Dong, happy birthday. I hope nga tagaan pa kasi Ginoong may gawas. Taas mga kinabuhi. Wala mang regalo. Wala mang regalo ni mo. Pero nga akong pagpangga ni mo dong. Sangko sa langit. Pagamping ka nung day. Happy birthday dong. Naruta ka kanang imong pan kinaboy umayo. Hi Buloy! Happy birthday sa imo nga karong adlaw dong. Hinaot nga magmalipayon kasi mo adlaw na tawhan o wala ko lang sa imo tatagaan pa kagtaas kinabuhi. Ug daha pang birthday mabot sa imo ha. Padayon na sa imong pagkagara sa imong mga vlog. Naalami magsuporta sa imo ha. O proud kay ko sa imo ha. Bisan layo imo po panarbaho, imong gibuhat tungod og alang sa imong pamilya. Wish you all the best and many more birthdays to come. Happy birthday, ya. God bless you always. Love you dong. Happy birthday, brother. Wish na ako sa ibang bata. Good health na dyan permente mo. Laban natin sa buhay. So, mabalik ka sa gawas. Pag-amping na kapirni. Kahit ka perminidad. Nabalok ka. Pabayaan niya rin. Mayo kang tao. Padayin mo sa paligid. Pagkadyado niyo. Kaming tanan malipayon na kauban ka karoon sa birthday niyo. Sa pagsimple lang, at least kauban ta. So, may Lord give you more bless. Hi, Kuya. Happy birthday. Wish na ko sa inyo ha. Permi. Maglawas. Tagal pa kami, Lord. Taas pag kinabuhi. More birthdays to come. Padayon lang niya sa mga plano para sa inyong family. Salamat sa support ka na po. Sa mga mag-isuon mo. Salamat din sa tabang. Salamat kayo sa talan niya. Sa padayon sa plano mo. Pagka-vlogger ni mo. Support kami ni mo, Permia. Maraming Permi sa iyo. More subscribers to come. Guys, follow na, Brad Anaria. Ito yung happy birthday. Happy ka na po yan. Love you so much. Happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, Kuya! Happy birthday. Surprise! Wish na ako, kuan. More candles to blow, more vlogs to come. Kuha kay good health na dyan. Mora dyan na. Good health o good vibes na ta permente. Ug amping permente sa inyong rides, kaya may apit sa inyo ang ito na mo kuan? Subida? Bida. Unta, maapil na may pohon. Hola! Haya, kapag kayo pahabol ka ng
thank you ya sa tanan-tanan o na-surprise ka na mo, happy ka o magpaka-happy ta sa birthday ni mo kay adlaw man ni mo. So, punta dagang paka-blessings na mga abot sa imong life, sa imong bilang sa imong sarili nga family. Punta nga may panawas lang yun ya. As always na amping ka permiti kung asa man ka mag-adto, labi na kapit na ka mo balik sa Riyadh. Punta nga safe yapon as always. So love ka na mo ya. I love you so much. I love you. Happy birthday. Happy birthday, Kuya Randy. Unta mag-enjoy ka sa imong birthday. Stay safe and God bless. We love you. Yeah, happy birthday. Wala na ko ilaing wish sa imo kundi ka ng good health. And unta i-guide pa ka ni God sa mga plano nimo sa imong life and especially sa imong family ug sa imong vlog. Then unta iya ka ng kuan dili ka magbago. Then more birthdays to come and more blessings to come. Happy birthday. Salamat sa imong natabang. Stay healthy. Yeah, rights pa ta. Habang napakadali ang 8 months na more subscribers o followers to come sa support namin permihan. Happy birthday, Daddy! Ng mga relasyon sa ating Happy birthday, Ran! ngunit God nakakaalam bless! Daddy! God bless! kapag nangyayari, mag-aambay tayo sa sapagkat Birthday, Daddy! Happy birthday, Kuya Randy! Wish na ako para sa imo ha. Tagaan pa ka taas na kinabuhi. Kabalugin ko sa imo ha, Kuya, na gamot ka para sa imong pamilya. O, pag-amping sa imong trabaho dito sa layo, kay kabalo na ka sa kung panahon karon. Kaya, maudyo, pag-amping dito sa perminti. Lang kuya, kay basta makahilak ako. Tapos, happy birthday again. God bless you. Happy birthday, Daddy. Huwag health always ang ping sa trabaho sa layo. Birthday, good health always. God bless. Hello, Kuya Randy. Happy birthday and wish you all always ka good health and natagan pa ka ni Lord of tas pang kinabuhi and mo na to, God bless. Happy birthday kay Buloy. Good health and more birthdays. Kung sa di pa ka mabalik kung abroad, mag-rides pa ta. Happy birthday, ya, and more birthdays to come and good health. And salamat sa imong pagkamaayong mga pagkaigalo and more bandings. Happy birthday. Happy birthday. More birthdays to come. God bless always. Happy birthday Kuya Buloy. Salamat kayo sa time na banding ta. Basta amping lang ka always. God bless you. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday, Tito Randy. Randy! Happy birthday, gal! Happy birthday, Hindi, si Tito. Wish na ko gang
Kapot na mo pangarap. O maing lawas permi 6 months. Enjoy your day. We love you. Peace. Hello, what's up, Randy boy, paring Randy. Happy birthday. Wish you all the best. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday ni God. At saka ingat palagi, Ran. Lalo na nasa malayo ka na lugar na nagtatrabaho. So panandalian lang na nagbakasyon ka ngayon. So yun lang ang masasabi ko sa iyo. Ingat lang palagi. Tsaka matagal-tagal na din tayo hindi magkita-kita. So sana pagpala rin tayo hanggat kaya pa. Sakripisyo mo na kahit malayo. So yun lang. Ingat lang tayo palagi. Hanggat kaya pa balik tayo dito. Ilan lang Rana, ingat at good luck sa next steps mo sa edad mo. 41 ka na, no? Okay, happy birthday. Happy birthday, Tito Rande. Happy birthday, wish na ko nga tagan ka og may panglawas o amping permi. Hey, birthday. Hindi di ka mausap sa mua. Kanaw niya, Mia. Hi Dong, happy birthday. Wish lang na ako sa iyo nga na tagan ka ni Lord o maayong panglawas sa masyang adlaw o gila din nga daghang pang mga kaibigan na maabot sa my birthday. Once again, happy birthday. Birthday sa Astig Vlogger ng Lubugan. Happy birthday, Ran. May the Almighty Father continue to bless and shower His unfolded blessings on you. Padayon sa kamaayong tao o kanunay ang pingi mo ang kaugaligon alang sa imong pamilya. Again, happy birthday and God bless. Ran, happy birthday, Ran. Welcome aboard. Kung ako magnaot sa iyong birthday karon na malipayong ka o malaking pamilya. Kung God bless, tapos ang tingkong mo sa iyong pagbalik sa Saudi, salit ka man sa panahon na ng Diyos. Good health o happy birthday. Birthday! Pinalaitin mo to. So, stay cool and wapo. Padayan sa vlog. Kung tatagan pa kang maayong malaw sa to. Happy birthday. Stay safe always. Hi, Randy! AKA Buloy! Happy birthday! Enjoy your day! God bless you more sa imuha career na elite ang pahimo ang pagtimo og mga vlog. Masikat na kaloy, among bahin. Enjoy your day. Happy birthday. Pagkakon, apil mi sa inyong team, subida. Pagpalit sa daw helmet. O pagbuwag lisensya. Bye! Randy Alaria, happy 38th birthday. Wish you good health, long life, and happy birthday. Hi Ran! OMG! Happy birthday! It's another year again to celebrate God's life and blessing. So I wish you a year birthday, a good health, especially sa panahon na itong karoon na pandemic. Continue with all your plans para sa imong family. I see how much you love and care them so much. And sa imong vlogging, so keep it up and hug kaayo ka. I know you can go beyond pa, Ana. So continue to be a blessings to all the people that surrounded you. Happy birthday again! Happy birthday, Bes. Ran, happy birthday. I hope your birthday wishes and dreams come true. Thank you for loving my friend unconditionally. Enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Enjoy your day. May God bless you and good health always. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi Ran, happy birthday. Enjoy your day and God bless you. I wish you all the best and especially good health and more power. Thank you. Happy birthday. Hello, happy birthday, Brother Andy. Also known as Puloy, the man behind Puloy's videos. Okay, so keep posting good vibes na video. Again, may God grant all the desires of your life. Okay. So, salamat po Brother Randy sa pag-alaga o mapadayon nun yung pag-igugma kay Sis Arlene or Sis Gingging Aleria. Okay? God bless your marriage, God bless your whole family, and keep safe always. Enjoy your day! Happy birthday once again! Go! Happy birthday! Wish na ko si mga tagaan pagkagdaghang taas nga kinabuhi o daghang patag laagan. Pasensya na ka sa akong background. Nanganting dyan ko. Bye! Ayun, Loy. Birthday na sad. Dungaga na sad ang pagkabatanon. Yun lang. Enjoy your day. Sorry, karoon pa ko naka-video. Sobrang lang din ka busy. And then, hopefully, enjoy ka sa mga birthday. Happy ko kung sa may naabot mo sa mga life karon. Go lang. Kulot pa na naman kayo mga kulo na ka tragedy, pagsubok sa tuwa. So always pray lang yun. Kaya hanap ka lang mabot na pagsubok mga power sa mga career. Then hopefully na pasanin mo tanan na gulo ko kaya nyo na kasi sa una nag-audan ka kaya nang ganin mo gani so pamas mo ka pag-ilang pagod ka o sarili din hindi mo pag-ibig sila yung kusog ganita sila yung kusog para kuhanin mo labanan nyo mo tanan o nalang ko dire. Yes, sumanggaling yung mga problem. Dala mo di ka sa kuha, dala naman ko marriage. Good luck. And then, more birthdays to come. More katiguan mo to come. Tiguan na kita lang, hindi na kita mapugnan mo na good luck. Ito lang is stay cool lang yun. Yun. Happy birthday, Lloyd. Enjoy your day. Yes. Paring Randy, mayong adlaw siya kanimo. Happy birthday dia day. Mga special day gyud ni karon. Mo ani ang kauban nga dati sa NCCC nga grabe gyud. Derte gyud nimo ka siaw. Dito ta ka makalimtan sa imong mga ikaw gitong tao nga grabe humor. Mister, yes, come in. Wala na mga term na dili na ito makalimtan sa una katunagupan pata sa NCCC. So nakugit kayo ako ang part sa life na nakauban ka nga dili ko makalimot. Antod karon nga grabe ako na itong panagbigilaay. Pero karon abot pata sa chapter sa pagkinabuhi nga kanang natin mga priority abot na sa time nga natay kanya-kanyang family. So muna murag focus na kita sa to ang mga
panginabuhi karon para mahatag nato sa tuang pamilya ilang mga panginahanglan, ma-provide nato ilang mga needs sa family. So hinaot po naghinaot ko pa rin nga atong mga desire sa imong heart, sa mga pagpaningkamot, magsibo unta sa kabubuton sa ato ang Ginoo na i-bless po unta kag maayo, i-grant unta niya imong mga wish. Hinaot pa unta na tagaan pa kag sakto na strength, kay grabe man karon ang mga challenge nga atong na-experience. Basta masalig lang ta sa iya ha, hindi na ta makalimot og sampit sa iya ha, kaning tanan makuha gihapon ito, ma-overcome ng gihapon nato ni. So hinaot pa unta na dagan pag blessings na maabot ya kanimo sa imong kaayo, dili ka na imposible kay isa ka kang maayong tao. So karon nga adlaw imong natal day, so hinaot pa unta na enjoy imong adlaw karon. Happy birthday o unta na sa tibok ng pamilya, ipadayon pa unta sa pag-bless sa ato ang Ginoo. Padayon sa pagmaging maayo o pagiging humble, wala dyan ka nag-usap. So happy birthday paring Randy, Mister. Thank you. Brad, surprise! Siyempre, akong mag-intro, nato ko'y ending. Na-surprise ka. Kaya wala mo ko busing gamay na-effort, mo din i-appreciate. Sinsya na kayo sa kong kuwanhang batasan. Kaya naman ka sa kong batasan, Joe Brad. Punta, nalipay ka sa kong libuhat na gamay na effort. Happy birthday! Happy birthday, Barad na ko. Muna matingala ka nag-busy ko. Eh, mauman niya akong di kabisihan po. Pangkulektahan ako tanan. Itong mga suod mo, may gagawin mo. Mga friends po na ako, na friends po din. Enjoy your day. Happy birthday! Kaki atar ng naong ni mong bata ka.